Kining nagkahinapos nga panahon sa kalibutan karon, madungog o atong makita ang mga gubat, bagyo, linog o kamatay. Managminyo ay ang lalaki ngadtos lalaki, babae ngadtos babae. Adunay mga panagbangi, pagpangawat, pagpanglugos, adiksyon o korupsyon bisan sa kasimbahanan. Kini mao'y tino nga ilhanan nga ang katapusan ug ang pagbalik ni Hesus haduol na. Ang atong Ginoong Hesukristo nagingon, gawas kung ang tao magpakatao pag-usap, dili gayud siya makakita sa gingharian sa Dios. Higala, buot sa Dios nga ang tao masayod ug maandam sa maong adlaw. Buot siya nga ang tao mamaluwas ug mapatunan ang kinabuhing dayon. Apan unsaon man sa tao pagpangaliya kaniya nga wala man niya tuuhi, ug unsaon man sa tao sa pagtuo kaniya nga wala gayud niya hingdunggi, ug unsaon man sa tao sa pagkadungugon walay magwawali. Sa tumong ug tuyo nga kami makaalagad diha kaninyo, gimugna kining tulumanon ang tingog sa reformasyon. Isgutan ang mga tagna nga naisulat sa Biblia ug ang dakong pagpangandam o pagreporma sa kaugalingon. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog nga mohatag og pasidaan, mohatag og katin-awan, mudanag sa imong dalan ug mugiya kanimo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog sa reformasyon. Ug karon aniya ang inyong alagad. Maayong gabi alang sa atong mga higalag mga kaigsunan, mga suking ating paminaw, dinhinining atong tulumanon, ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan, Brother Aldrin Romo, magapakiguban kaninyo sulod sa usa ka takna nga tulumanon, nining kagabhion, aron usab sa paghisgot mga higala sa mga pulong sa Dios, may kalabtanan sa ato usab nga kaluwasan, no? Sa dili pa ta mo nato mo padayon sa unahan mga higala, ani una tas pagpasalamat, no? Ato nga pasalamatan ang atong labang makagagahom tungod sa kaayo, tungod sa panalangin mga kaigsunan nga gibubo nga nihi kanato ug bisan tuod, no? Dunay bagyo mga higala or kinini ang naglain ang panahon, pero sa gihapon, no, kanunay nga ang iyahang panalangin mo ay anaa ug siya usab naghatag kanatog kay gayunan, naghatag maayong panglawas aron usab kita makahimos pagserbisyo diha kaninyo mga kaigsunan, pinagis pag-share sa mga pulong sa Dios nining kagabhion. Salamat usab, no, sa tag-iya nining mong istasyon, pinangunahan sab sa to ang CEO si Doc Remilito Oy, kauban sab sa iyahang pamilya, no? Og mayngon man usab, no, salamat sab sa mga nagdumala nining maong istasyon, pinangunahan sab sa to ang station manager si Sir John Levi King, og sa to ang kauban speakers lawak nining gabhiona si Sir Louie Nakwa, og ingon man usab salamat usab nila ni Sir Romelo og ni Ma'am Melona Nobinario, no? Unya sa atong mga higalag mga kaigsunan, kung kamo bot mo paabot sa inyo ang mga pangutana o concerns nining kagabihon, i-text lang, no, nga to ang numero 0976-555-1008, no? Sa mga higalan natog mga kaigsunan diha nga wa pagkakuha sa atong numero nya, buot ninyo nga mo paabot sa inyo nga mga concerns mga kaigsunan o inyo nga mga pangutana nining kagabhion, ala i-text lang, no, nga to ang numero sa 0976-555-1008, no? Sa mga higala sa mga kaigsunan nato nga ana usab sa doon, pwede usab kamong mobisita mga kaigsunan sa ato usab nga opisina o di ba ka sa tong simbahan mga kaigsunan nga naa nahimutang dias may Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, Siyudad sa Talisay, no? Unya sa atong mga higalag mga kaigsunan, na after sa ato nga program, pwede gyud mo nga mo paabot usab sa inyo nga mga
kinini ang mga pangutana mga higala, no, i-text lang or i-chat lang, no, i-message ang ato sab nga Facebook page, SDARMCPUC. Kinatibukan nga pangan mga kaigsunan, SDARM Central Philippine Union Conference nya. Sa ubos ni ana nanay open and close parenthesis na so ang SDARMCPUC. Ya, ini-search ninyo mga kaigsunan, bisan kana lang mubo, no, mo abot mo diha sa ato nga page niya. I-message lang ta mga kaigsunan kung kamo dunay pangutana. Labi na usab sa ato nga programa o sa ato usab nga mga nahisgutan dinhis kahanginan. O di ba ka dunay gabot ninyo nga ipaklaro mga kaigsunan, ilabi na usab sa ato ang doktrina, no, nga gihuptan usab sa Seventh-day Adventist Reform Movement. Dunay mga pangutana. So ipaabot lang ninyo mga kaigsunan diha sa ato nga Facebook page. O di ba ka, no, sa ato nga numero nga gihatag diha kaninyo. Maayong gabi sa ato nga mga viewers nining nga kagabion. Og hinaut ko nga kamo anas maayong panglawas. Unya palihog sa pag-share, no, sa ato nga program nining nga gabi aron sab mapaabot ngadtos mga katawhan sa inyong mga friend. O ngadtos mga katawhan mga higala nga wa pa usab, no, makaabot o wa pa usab maka-view, makapaminaw dinhi sa ato ang programa mga kaigsunan sa paghisgot nato sa mga pulong sa Dios. Labi na kung maghisgot kita may tungod sab sa ato nga kaluwasan o dugang usab nga mga pagpadasig mga kaigsunan na sa ato nga espirituhanon nga kahimtang kay diha niya na mga mahimo nga ang ato nga connections Ginoo mga kaigsunan kung kini nag medyo na na or hinay-hinay nga milayo mga kaigsunan basin pa diay, no, pinaagi usab sa ato nga program mga kaigsunan mahimong mapabuhi pagbalik, no, nga ato sab nga pangalagad mga kaigalaan. Now sa dili pa ta padayon mga kaigsunan sa pagtuon, magampo na kita alang sab giyas balang espiritu sa ato ang pagtuon ining kagabion. Dalaygon og silimbaho ng mga Dios nga naikaw sa kitasaan sa mga langit nining dapit sa kagabion. Salamat sa gihatag mo sa imong alagad nining kagabion nga panahon. Aron sab kami makahimo na sa pagpadayon sa pagtuon sa imong mga pulong. Aron mahimo nga mapabuhi ang amon sab nga espirituhanon nga bahin aron sa pagpangalaga diha kanimo sa pagpadayon samtang nga kami nagakinabuhi nining kalibutan. Ikaw lamang magapanalangin ilabi na sa mga tigpaminaw nga kini unta mo'y makapapukaw sab sa ilahang mga kasing-kasing o sa mga nagmadasigon madugangan pa sab ang ilang kadasigon o hinaot nga ikaw sab mga panalangin ug magahatag sa ilang mga panginahanglan sa matag adlaw. O ingon man usab ikaw magapanalangin sa tag-iyan nining mga estasyon o ingon man sa mga nagadumala nini. Ing tanan akong gisalig og gitugyan gilawang madawat nagilamang sa ngalan ni Jesus nga manluluwas. Amen. Now nining nga kagabihon mga kaigalan ug mga kaigsunan aritas pagpadayon, no, sa pagtuon sa atong nahisgutan usab sa nang labay nga mga adlaw, no, kung mahimo, no, ato ning matiwas karong gabion na mga kaigsunan ang mahitungod usab sa paghatag og kinabuhi or saysay nato mga kaigsunan sa experience nila ni Daniel, Shadrach, Meshach ug Abednego sa diha nga sila didto mga kaigsunan sa gitawag natog Babylonia. Tungod kay kining mao nga lugar mga kaigsunan, no, kining mao nga kinin ang nasod or kining mao nga gingharian mga kaigsunan, no, ingnon nato nga why Dios, no, nga giila kundili niila lamang nga kaugalingon o katong mga Dios mga kaigsunan. Now dinhi sa experience sa tulo ka mga batanon, no, kinini ang si Daniel or apil na dias Daniel mga kaigsunan, pero kini nga focus usab, no, sa portion mga kaigsunan kining tulo ka mga batanon nga gisulayan, no, diha sa ilahang pagtuo. Gani sila mga kaigsunan miabot sa punto nga sila
itambog ngadto sa hudno. O gani nagpadayon sila sa ilahang tumong mga kaigsunan, no? Sa diha nga sila payukboon na dito sa gipatindog sa hari mga kaigsunan nga usa ka larawan nga hulagway, no, maong hari mga kaigsunan ipabarog o gani kung mutingog na ang kanani ang ilahang ilahag mga tulunggon mga kaigsunan, kinahanglan ang mga tao sumala pa muhapa o musimba ni ana. Unya kay nakita maninilang tutulo ka mga batanon o tulo ka mga batanon mga kaigsunan wa gyud musimba niadto mong ilang gisumbong sa hari o gani giatubang gyud ni sila sa hari. Unya niabot yun sa punto mga kaigsunan, no? Ang tubag sa mga batanon mala pa nila nga kung ugaling dili man mi luwason, kung di man mi luwason, no, sa among Dios dili og dili gyud mi mo alagad anang imong gipatukod diha, no, mo nay gipamulong usab, no, sa maong mga batanon mga higala. Gani diha nga bahin medyo nasuko ning maong hari mga kaigsunan, maong iyahang gipahiktan, unya gitambog nila ngadto sa kalayo. Unya bisan ang nagtambog mga higala nga dagko gayeng tong tao mao pay naunag kamatay mga kaigsunan. Unya kining mga batanon sumala pa, no, atong basahon sa pagpadayon ning Daniel mga kaigsunan. Daniel 3 versikulo 24 ngadto 27, no, kung doon na mo'y Biblia diha mga kaigsunan sa inyong tupad, palihog sa pag-uklab, no, og sabayan nato sa pag susi mga kaigsunan. Ang Daniel 3 versikulo 19 24 na, no, diri natas 24 mga kaigsunan ngadto sa 27. Now unsay nahitabo mga kaigsunan? Unya atong basahan, na unya si Nabucodonosor ang hari nahibulong og midali sa pagbangon. Maayong gabi diha kang Brother Charles Estrera. Og happy Sabbath kanimo. Matod pa niya, unya si Nabucodonosor ang hari nahibulong og midali sa pagbangon. Siya misulti og miingon sa iyang mga magtatambag, dili ba tulo ka mga tao ang ginapos ang atong gipanghulog sa taliwala sa kalayo? Namo na ipangutana sa hari mga kaigsunan tungod kay tulo ra magini, no, ang ilahang gitambog mga kaigsunan dito sa hudno nga kalayo. Pero nahibong ang hari tungod kay matod pa niya, sila ning tubag og miingon sa hari, matuod o hari. Yang 25 mga kaigsunan, siya mitubag og miingon, ania karon nakita ko nga upat na katawo nga dili ginapos nga nanlakaw sa taliwala sa kalayo, og sila wala maunsa, og ang dagway sa ikaupat sama sa usa ka anak nga lalaki sa mga Dios. Kini siya mga kaigsunan mo ni pag nakita ni Hari Nabucodonosor ug nahimo na hinoon nga upat mga higala. Actually tulo lang, no, ka mga batanon mga kaigsunan ang naa dito. Unya nahulagway sa hari mga kaigsunan, sumala pa niya ang dagway sa ikaupat sama sa usa ka anak nga lalaki sa mga Dios. Kini nga bahin mga kaigsunan, no, wa man sila kailag Dios mga higala. Mo na nga dili nila kanana ang ma-recognize mga kaigalaan o mga kaigsunan nga katotoa siya mauto si or ang Dios mga kaigalaan o mga kaigsunan. Maayong gabi dia kang 5917. Maayong gabi Brad, karon pa ko nakapaminaw nimo kay niuli ko sa Negros tungod sa akong anak kay akong gidala. Salamat kayo, no, Sister Estrella, sa imo sab nga pag-text. O dinhi mga kaigsunan, no, atong padayon no, dinhi nakita nahulagway sa hari mga kaigsunan nga kato anak sa matod pa niya usa ka anak nga lalaki sa mga Dios.
Unya si Nabucodonosor miduol sa baba sa hudnos kalayo nga nagadilaab. Misulti siya og miingon, Sadrak, Misak og Abednego, kamo nga mga alagad sa halandon uyamot nga Dios, gumula kamo og umari. Unya si Sadrak, Misak ug Abednego nanggula gikan sa kinataliwad-an sa kalayo. Og ang mga kadagkuan, ang mga tinugyanan, og ang mga gobernador, og ang mga magtatambag sa hari nga nagtapok didto na nagpakakita ni ining mga tawhana nga ang kalayo walay gahom sa ilang mga lawas. Ni misilaob ang buhok sa ilang ulo, ni mausab ang ilang sapot, ni mahatapot kanila ang baho sa kalayo. Kay bulungan kayo mga higalan. Tungod kay sa mao nga panghitabo mga kaigsunan, kining tutulo ka mga batanon o kining tulo ka mga batanon wa gyoy timailhan mga kaigsunan nga naa sila sa kalayo. Kita mga kaigsunan og maghaling lang gay ta og mga kanini ang kayo. Labi nag magdaob ta mga kaigsunan, manimaho magitang aso, no? Pero dinhi sumalapas hulagway mga kaigsunan, Daniel 3 versikulo 27 nga wa gyoy timailhan mga kaigsunan kinini ang wa magay mo silaob ang buhok, wa maunsa ang sapot mga kaigsunan. Unya way baho sa kalayo. No, kini na saksihan gyud mga katutoang mga magtatambag sa hari mga kaigsunan, mga gobernador ug mga kadagkuan. Kini mo ilaha nga naobserbahan. Unya no, nahibaw mo no tong pamulong ining tutulo ka mga batan-on mga kaigsunan, kung sunogon sila o dili man, dili gyud sila mosimba ni adtong gitukod sa hari mga kaigsunan nga mo ilang yukbuan. Sa dihang mo tingog ng tulonggon, mo hinungdan nga itambog sila sa kalayo. Gani dunay usa ka komentaryo ni ini mga kaigsunan, sumala pa dito, but the Lord did not forget his own. As his witnesses were cast into the furnace, the Savior revealed himself to them in person, and together they walked in the midst of the fire. In the presence of the Lord, the heat and cold, the flames lost their power to consume. Munay dugang no sa usa ka komentaryo mga kaigsunan base dito sa gisgutan nato sa Daniel 3 versikulo 19 ngadto 27. Kuyaw kayo mga kaigsunan no. Nawad-an sa gahom ang gitawag nato og kalayo. Nawad-an siya sa iyahang di na makasunog no sa ilahang nga kahimtang mga kaigalaan, walay timailhan nga kalayo no sa ilahang mga sapot, sa ilahang lawas, wala gyoy gibati mga kaigalaan og mga kaigsunan. Mainungdan ha kana nga bahin nagpamatuod na mga kaigsunan nga dunay Dios no. Pero sumala pa sa atong bantayan mga kaigsunan ha, kay basin baya og suwayan sab natong Ginoo no. Sa kining tawo ra ba mga kaigsunan, labi na og kuan murapog si Thomas ba na usa ka disciple ni Jesus Christ nga gusto pod kana bang gusto gyud nga mohikap og di makita, to see is to believe gyud no. Kung di makakita di gyud mo tuo. Basig maingon pud ta nga mutuo ra ko niya og kanang ako mismo di gyud maunsa ha. Pero atong batayan mga kaigsunan, dili ingunana ang pagtuon ining maong mga batanon. Matod pa nila kung ugaling man luwason mis Ginoo o dili, wala sa posibilidad mga kaigsunan nga kanang luwason gyud sila sa Ginoo. Kun dili ang ila kung luwason man o dili luwason, dili gyud sila moalagad. Kana bang inana nga pagtuo mga higala. Dili bitaw nang malagad ako kay basta ingon ani ma-meet ang ako ang gusto mahitabo no. Dili ingon ni ana mga kaigsunan. Now, giunsa man sa pagkahibalo mga kaigsunan ni Nabucodonosor nga kato anak sa Dios
Matod pas Daniel 3 versikulo 25, atong balikan gamay, no? Siya mitubag og miingon, aniya karon nakita ko ang upat ka mga tao, o upat na ka tawo nga dili ginapos, nga nanlakaw sa taliwala sa kalayo, og sila wala maunsa, og ang dagway sa ikaupat sama sa usa ka anak nga lalaki sa mga Dios. Maton pa sa usa ka komentaryo niini mga kaigsunan, the Hebrew captives feeling position of trust in Babylon had in life and character represented before him the truth. When asked for a reason of their faith, they had given it without hesitation. Plainly and simply, they had presented the principle of righteousness, thus teaching those around them of the God whom they worship. They had told of Christ, the Redeemer, to come, and in the form of the fourth in the midst of the fire, the king recognized the Son of God. So diya niya na mga kaigsunan, no? Munay na-recognize mga kaigsunan niya ang ilahang pagtuo sumala pa. Grabe nga pagtuo mga kaigsunan, no? Without hesitation, no? Ilahag yun nga pag-ingon nga muna way pagduha-duha mga kaigsunan. Sa ikod kita kung kanan na ang maipit na murag magduha-duha na ta. Pero kini sila mga kaigsunan naana sa ino na to, sure man gyud, no, nga kamatayon ang mahitabo, posibleng mahitabo sa ilaha mga kaigsunan kung ugaling masipiyat sila tubag sa hari. Pero wa nila anang una-una mga kaigsunan, matod pa nila nga mamatay o dili man, luwason o dili, basta ang amo dili gyud mimo simba niya ng imong Dios, buhi o among alagaran, no, ang Dios, no. So muna sa bersikulo 28 mga kaigsunan, unsa may reaksyon usab, no, sa hari mga kaigalaan ng mga kaigsunan ngadto sa mga o ngadto sa Dios mga Hebrewanon. 28 si Nabucodonosor, mao gyapon nga bersikulo o kapitulo mga kaigsunan, kapitulo 3 bersikulo 28. Si Nabucodonosor misulti og mingon, bulahan ang Dios ni Sadrak, ni Meshach og ni Abednego, nga nagpadala sa iyang manulunda og nagluwas sa iyang mga alagad nga mingsalig diya kaniya, og ming usab sa pulong sa hari og ming tugyan sa ilang mga lawas, aron sila dili makaalagad og dili makasimba sa lain nga Dios, gawas lamang sa ilang kaugalingon nga Dios. Grabe nga recognition mga kaigsunan sa hari, no? Dili basta-basta, no, nga mubakwi ka, labi na hari mga kaigsunan, kini gitamdan, no, nga hari mga kaigsunan mibakwi sa iyahang gihimo, gani matod pa bulahan sumala pa niya. 29, busa ako nagabuhat og usa ka sugo nga ang tanang katawhan nasod og pinulungan nga makasulti sa daotan batok sa Dios ni Sadrak, ni Meshach og ni Abednego, magawatas or pagawatas-watason og ang ilang mga balay pagahimuon nga tinapok sa kinalibang, tungod kay walay laing Dios nga makahimo sa pagluwas ingon ni ining paagiha. Gabi nga pag-recognize mga kaigsunan ni King Nabucodonosor ngadto sa kinini ang gialagad mga kaigalaan og mga kaigsunan ni Sadrak, Meshach og ni Abednego. Nga kung si bisan kinsa, no, nausab na ang iyahang kinini ang pinulungan mga kaigsunan, kay sa kanhi ang iyaha siya mo isimbahon or katong iyahang gipatukod mga kaigsunan mo isimbahon. Pero dinhi nga bahin kung kinsa man tong magbinuang mga kaigsunan o magsultig dili maayo ngadto sa Dios nga gialagaran ni Sadrak, Meshach og ni Abednego, sigurado gyud mga kaigsunan og napa may kalalagyan, no, ang mahitabo, no, ngadto sa mga tawo nga naghimo niya na.
Nya ang komentaryo ni ini mga kaigsunan matod pa, it was right for the king to make public confession and to seek to exalt the God of heaven above all other gods. But in endeavoring to force his subject to make a similar confession of faith and to show similar reverence, Nebuchadnezzar mga kaigsunan was exceeding his right as a temporal sovereign. He had no more right, either civil or moral, to threaten men with death for not worshiping God than he had to make the decree consigning to flames or to the flames all who refuse to worship the golden image. God never compels the obedience of men. He leaves all free to choose whom they will serve. Kana siya mga kaigsunan. Si Nabucodonosor, although iyahang kuan mga kaigsunan katotong mga tao no nga magpasipala, pero pag kumpel sa tao mga kaigsunan, pagpugos sa tao nga simbahon ang Dios, wala sad o dili mahimo na sa usa ka hari mga kaigsunan tungod kay tanan gitagaan mga kaigsunan bisan ang Dios wala siya magpugos. God never compels the obedience of men. Unsa may yang gibuhat? He leaves all free to choose whom they will serve. Pasagdan sa Ginoo. Bisan si Nebuchadnezzar, wala siya magtulak sa ilahang nga, tanan mo simba. By his decree mga kaigsunan, pwede niya himuon, pero wala gyud tungkay dili sa bingon ni ana ang Dios mga kaigsunan. Ang iya lamang kung si bisang kinsang magpasipala, kana. Pero pag ingon nga alas simba gyud mo o simbahon gyud ninyo ning Dios ni Shadrach, Meshach ug ni Abednego, no, wala niya gihimo mga kaigsunan. Kay bisan ang Dios mga kaigsunan, wala siya magpugos sa tao, kundi gitagaan siya og kagahom sa pagpili whether mo serve sa iya or dili. So ingon ni ana mga higala. So kita naa sa ato mga kaigalaan o mga kaigsunan na wa kita pugsas Ginoo. Nang sa ato kita ra gyud no mag-igo mga kaigsunan whether we follow him or we deny him. No naa sa ato mga kaigsunan dili pareho sa dili man gud ta robot wa ta gihimo nga robot mga kaigsunan sa Dios. Kung unsay i-program, unsay gusto niya nga mahitabo, ingon ni ana ang mahitabo, pero dili ingon ni ana ang Dios, no? Gitagaan tag free will mga kaigsunan to choose whether to serve him or dili mga kaigsunan. So nasa ato ang pagpili mga kaigsunan. Now sa ngadto-ngadto usab mga kaigalan o mga kaigsunan, no, kining padayon no sa tungod kay kining maong naging harian mga kaigsunan ng Babylonia, napukan man siya mga kaigsunan tungod kung nahinumdum mo sa atong naisgutan usab dinhi sa gihimo usab ni Belteshazzar kung masayop no na sa pangalan sa hari. Sa diha nga si King Nebuchadnezzar mga kaigsunan nahimo na siyang sama sa usa ka mananap langgam unya sama sa baka nga mukaon mga kaigsunan sa sagbot nya napulihan siya sa iyahang nisunod sa iyaha mga kaigsunan ang mao nga hari motoy nga tay mga kaigsunan nga napildi usab ang Babylonia og nisunod ni ngadtos Medo Persia mga kaigalaan o mga kaigsunan, nabihag ni siya pinangunahan ni Darius o ni Cyrus mga kaigsunan ang pagdumala na usab sa gingharian. Unya bisan pa man niana no kini si Daniel mga kaigsunan nakaabot bisan pa gani no si sa panahon na Medo Persia mga kaigsunan si Daniel naa gihapon no. Kini nga usa ka batan-on mga kaigsunan naa gihapon sa iyaha nga panahon or panahon nining mao nga hari mga kaigalaan. Unya dinhi nga bahin no Daniel 6 bersikulo 1 ngadto 3.
Bisan si Darius mga kaigsunan, or si Dario nahimutan ni Dario matod pas bersikulo 1, ang pagbutang ibabaw sa gingharian usa ka gatos o kaluhaan ka mga prinsipe nga maoy pangulo sa kananaang tibuok gingharian. Unya, salamat kayo no sa ato ang texter mga kaigsunan si 9902 o 9902 matod pa niya. Nindot ko nung topiko mga kaigsunan naghiskos pagsalig ug pagtuo sa Dios. Naminaw ko ni Moron Brad si Brad Luloy ni. Salamat kayo. Now dinhi mga kaigsunan no sa nahitabo usab. Kini mao si Dario mga kaigsunan, nagbutang siya og ibabaw siyang gingharian usa ka gatos og kaluhaan ka mga prinsipe mga kaigsunan nga maoy magapangulos gingharian. Unya matod pa og ibabaw kanila tutulo ka mga presidente. Ang usa na diha mga kaigsunan si Daniel, mao ang usa kanila nga kining mga prinsipe hatag og taho kanila nga tutulo og ang mga hari og ang hari wala nay or mawalay kabilinggan. Ang bersikulo 3 unya kini si Daniel maoy gipalabi nga labaw sa mga presidente og sa mga prinsipe kay ang labing maayong espiritu diha kaniya og ang hari naghuna-huna sa pagpalingkod kaniya ibabaw sa tibuok nga gingharian. Kaya kay plano mga kaigsunan no si King Darius sa iya usab nga paghari. Mahimo nga labaw si Daniel no dito sa tulo ka mga presidente, dunay mga prinsipe mga kaigsunan nga sa kagatos og kaluhaan o 120 mga kaigsunan ka mga prinsipe nga mao'y mga pangulos gingharian. Unya dunay mga presidente nga labaw nila mga kaigsunan og tulo no. Nyang labaw nila mao ni si Daniel tungod kay nakita sa iya sumala pa ang labing maayo nga espiritu nakita diha kaniya. Now bersikulo 4 mga kaigsunan, naan ang presidente ug ang prinsipe na nagpangita og higayon batok ang Daniel. Diri na migawa mga kaigsunan ang gitawag natog kasina no. Pangitaan na nila sayop si Daniel mahatungod sa gingharian apan sila wala makakita sa higayon ni kalapasan sanglit siya natin matinumanon man ni may hikaplagan siya nga sayop or sila nga sayop kun kalapasan diha kaniya. Gipangitaan nagsayop mga kaigalanom kaigsunan kay limang kagihimo hinoong labaw no sa mga presidente si Daniel no. Unya mingon kining mga tawhana dili nato hikaplagan ang higayon batok niining Daniel gawas kung hikaplagan ta kini batok kaniya mahatungod sa kasuguan sa iyang Dios. Diri na sad nila gibikil mga higala. Sa kahimtang ni Daniel mga kaigsunan, dinhi nasab nila gipangitaan siya og problema didto sa pagtuman niya sa balaod sa Dios o kasuguan sa Dios. No? Nya pwede nyo basahon sa mga kaigsunan sa pagpadayon no Daniel 6 versikulo 6 ngadto sa 28. Nasab diha mga kaigsunan no ang tibuok nga story usab no kang Daniel mga kaigalaan ug mga kaigsunan. O gani no siging pinangita nila mga kaigsunan niya kay kini si Daniel no pangitaan na gito nila og kanana ang pamaagi. O gani gihimo gid nilang balaod mga higala sama sad nahitabo sa tulo ka mga batan-on. Napangitaan yun lang pamagi nga pasimbahon nato ang mga tao pat inigto tingog sa kanana ang tulonggon kinalan mohapa wa gyud to mohapa tong tulo nya dinhi nasab ang ilang gihimo mga kaigsunan walay lain nga simbahon kundili ang hari. Dinhi nasab no ilahag gihimo mga kaigsunan ngadto kang Daniel namoy hinungdan nga diha na sila kakita og problema mga kaigsunan kay kini natatakan na sab sa singsing sa hari mga kaigsunan nga nagtimaan no nga once nga matatakan na sa hari di na gyud siya mabali. So nahimong balaod nya kay si Daniel mga kaigsunan magampo man.
Diha nahimong problema mga kaigsunan, ampo man siya niya, inablihan pa ang kuan. Sumbong dayon sila mga kaigalaan ngadtos hari. Niya mo na dayon to nahibong mabikil, no, nabikil na dayon. Niya diha ilaha gid dayon gipangitaan og problema mga kaigsunan. May hinungdan nga niya ang provision para bagyod sa mong balaod mga kaigsunan, or ang mahimong nga silot mga kaigalaan sa ilang gihimo nga balaod, nga once makita mga kaigsunan nga nagsimba og lahi o gawa sa hari, ilahang itambog ngadto sa kanini ang langob sa leon mga kaigalaan. Kuyaw kaayo, no? Kuyaw kayo ilahag mga plano mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Unya, nakita man gid nila si Daniel, bisan ang hari mga kaigalaan ug mga kaigsunan, no, na bother siya mga kaigsunan tungod sa iyahang kinini ang kining amigo kaayo, no, niya si Daniel. Unya na napirmahan naman gud niya o natatakan na niya ang maong balaod, dili na gid niya mabawi, di na gid niya mabakwi. So wa gid siya mahimo, no? Although nagmagulanon gani sa tibuok nga gabi mga kaigsunan, kung inyong tanawon susiyon ng iyang story, sa tibuok nga gabi natog siya, di gyud halo, or wa gyud siya makatuog mga kaigsunan, nag-alingasa, no? Sige og hunahuna, no, kang Daniel nga gitambog dito sa kanini ang lions den, no, kanini ang langob sa leon mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Now, matod pa sa usa ka komentaryo niini, the wicked opposition to God's servant was now completely broken. Nga naman, unsa may nahitabo di ay mga kaigsunan, from the story of Daniel's deliverance, we may learn that in seasons of trial and gloom, God's children should just what they were when their prospect were bright with hope and their surroundings all that they could desire. Daniel in lions den was the same Daniel who stood before the king as a chief among the ministers of state and as a prophet of the Most High. Muna siya, a man whose heart is stayed upon God will be the same in the hour of his greatest trial as he is in prosperity. When the light of and favor of God and of man beam upon him, faith reaches to the unseen and grasp eternal realities. Grabe, no? Muna ipagtuo mga higala ni Daniel. Kay laliman kog kag ihog ka, itambog ka ngadtos kalayo aw sa kuan. I'm sorry. Itambog ka dito sa kinini ang langob mga kaigalaan sa mga leon. No, dili na basta-basta nga experience mga kaigsunan, o dili basta-basta kay ang leon gutom, no? Bisag inyo ang pananawon ng mga video mahitungod usab sa lion mga kaigsunan, ang ilahag nga madakpan di man gyud magdugay, no? Mailahag gyud ng kanani ang kaunon mga kaigalaan o mga kaigsunan. So mo na nahitabo, no, sa ilaha o sa iyaha. Unya maoy grabe nga pagtuo mga kaigsunan ang nausab kang Daniel. So muna sa iyahang kahimtang mga kaigalaan mga kaigsunan, atong makita kung unsa ka dako mga kaigsunan ang pagtuo nga nabatunan or gibatunan ni kanini ang Daniel. Now, kung inyong basahon pa na nga bersikulo mga kaigsunan, Daniel 6 bersikulo 6 ngadto 28, no, diha makita ninyo ang experience ni Daniel. Gani ni dali-dali gid in taon og dungaw ang hari, no, pagkaugma mga higala. Gikumusta niya Daniel og naa pa ba? Kamusta naman ka Daniel, no? Bersikulo 20 mga kaigsunan. And when he came to the den, he cried with a lamentable voice unto Daniel. Ni singgit siya kang Daniel mga kaigsunan, murag kananaabang
naguol o naghilak, no? Or lamentable voice. Kanabang bation imong kuan ba kanabang naghilak mga kaigsunan nga tao. Ingon ni ana siguro tingog sa hari, no? And the king spake and said, O Daniel, servants of living God, is thy God whom thou servest continually able to deliver thee from the lions? O muna'y pangutanas hari mga kaigalaan. Yang 21, Then said Daniel unto the king, O king, live forever. My God hath sent his angel, and has shut the lion's mouth, that they have not hurt me. For as much as before him innocency was found in me, and also before thee, O king, have I done no hurt. Then was the king exceeding glad for him, and commanded that they should take Daniel up out of the den. So, kuha nila mga kaigalaan si Daniel, nya ipagawas nila mga kaigalaan o mga kaigsunan. Nya, grabe ang panghitabo mga kaigalaan mga kaigsunan, no? Kay diha ni ana, then was the king exceeding glad for him, and commanded that they should take Daniel out of the den. So Daniel was taken up. Nya 24, and the king commanded that they brought those which had accused Daniel. Katong nag-akusar kang Daniel mga kaigsunan mooy ihulog ngadto sa lions den. Ang nakaparat, ang nakalisod, ang nakakuyaw mga kaigalaan mga kaigsunan, wa pang katugpa, no? And the king sumala pa mga kaigsunan, gipangaon sila mga kaigalaan mga kaigsunan, no? Ngadto sa mga leon, no? Unlike kang Daniel, wa gyud maunsa mga kaigalaan ug mga kaigsunan, no? Tak-om na kaayo ang mga kanang leon ana nga time, wa gyud mangunsa kang Daniel. Pero katong mga nagsumbong bato kaniya mga kaigalaan, kay gimo may gipuli, gitambog, awa gyud ka abtig ugma, no? May pas Daniel, no? Pero grabe ang pagtuo nga nausab kang Daniel mga kaigsunan. So dugang nga komentaryo nini, the approval of God was dearer to him, no, Daniel, than the favor of the most powerful earthly potentate, dearer than life itself. No, di basta-basta, no? Sa panghitabo ni Daniel mga kaigalaan, ang favors Ginoo di basta-basta, no? Tungod kay pero grabe pod, no, ang pagtuo ni Daniel, no? Kay bisan pa man, no, dito taliwala sa mga leon mga kaigsunan, siya nagpabilin nga kalmado, no? Pabilin iyang pagsalig ngadto sa atong labaw mga kagagahom. If one sin is cherished in the soul, or one wrong practice retained in life, the whole being is contaminated. The man becomes an instrument of unrighteousness. So muna pero atong makita, no, kinabuhi ni Daniel mga kaigsunan, wala gyud, no, pero gipangitaan lang gyud siya og sayop. May hinungdan nga natambog siya ngadto sa langob sa leon mga kaigalaan. So one wrong trait of character, one sinful desire persistently cherished, will eventually neutralize all the power of the gospel. Mo ni delikado. No, once nga magpabili ni sa atong kinabuhi mga kaigsunan, bisag usa lang, no? One wrong trait of character, one sinful desire persistently cherish, will neutralize mga kaigsunan all the power of the gospel. Mawara gina tanan, no? Huwag tang tanan kay madaot man tungod sa sayop mga kaigalaan nga kinaiya. Everyone that will submit to be ransomed, Christ will rescue from the pit of corruption, from the briars of sin. Muna isaas Ginoo ngan hinato mga kaigsunan. So in the work of redemption, there is no compulsion. No external force is employed. Under the influence of the Spirit of God, man is left free to choose whom he will serve.
Nasa ato, no? In the change that takes place when the soul surrenders to Christ, there is the highest sense of freedom. The expulsion of sin is the act of the soul itself. Munang naa sa ato, mga higala. So, nana sa ato, no? Ang pagpili, ani nga bahin. Wa naman tayo igong oras mga kaigsunan unya nahuman no ang gyud ang ato nga pagtuon usab may tungod sa experience ni Daniel mga kaigsunan, Shadrach, Meshach ug Abednego sa ilang nga panahon kung unsa kadako ang ilang pagtuo sa atong labang makagagahom taliwala mga kaigsunan no grabe nga pagsulay sa ilang kinabuhi nga ilang nahiaguman. So pagtapos mga kaigsunan magampo ta dalaygon og silibahon na mga Dios nga naikaw sa kitasan sa mga langit. Salamat nini nga kay gayunan imong gihatag kanako nini nga kagabihon. Ikaw lamang magapanalangin sa imong mga pulong nga kini mo'y makahatag usab og kadasig ngadto sa uban nga mga nagapaminaw. Ikaw lamang magapanalangin usab kanila sa ilahang ilang usab nga padayon nga pangalaga diha kanimo. O ingon man usab sa ilang mga panginabuhian ikaw sa mga panalangin. Sa tagiasab nini mo istasyon o sa mga nagadumala nini. Kining tanan akong isalig itugyan gilawmang madawat sa ngalan ni Jesus Manluwas. Amen. Hangtod sa sunod higayon mga kaigalaan o mga kaigsunan dinhi sa tingog sa reformasyon in behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement kini si Brother Aldrin Romo magaingon kaninyo maayong gabi o daghang salamat kaninyong tanan. Kining huni nga inyong nabati, may usa ka timaan nga natapos na usab ang atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan, temporaryong manamili diha kaninyo uban ang pag-ingon, bulan silang nga nagabasa, nagapatalingong ug mituman sa pulong sa Ginoo kay ang panahon hadol na. Ako sa kinasingkasing magadapit kaninyo sa pagpaminaw kanunay ning maong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini nga tulumanon gidalit nga na kaninyo pinagi sa Seventh-day Adventist Reform Movement ang tingog sa reformasyon. Hangtod sa sunod higayong sa samang takna og istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.